Ato ti si tuaman sa grahian ang akong sapatos kong bata. Nga namang maabot man dito. Nabalhog sa Mambaling Police Station ang suspek sa paglabay sa patayng lawas sa usa ka 22 anyos nga babay sa SRP. Ang suspetsado usa ka driver sa multicab nga di pasahiroan nga nagbiyahe sa ruta Liloan ug Dakbayan sa Sugbo. Wala lang una nganli sa kapulisan. Nasikop ang suspetsado human nakahipos og mga kopya ang kapulisan sa Mambaling sa CCTV camera nga nakita ang plate number sa maong multicab nga nakahatag og hen ingon dako og natabang sa kapulisan sa ilang investigasyon pag-ila sa suspetsado. Sa hiniusang pagtinabangay sa operasyon, ang kapulisan sa Mambaling Police Station o Consolacion Police Station milampos sa pag-intercept sa multicab nga gimaniho sa suspek kagahapon. Kumbinsido si Tatay Masdi, ang amahan sa biktima, nga dihang iyang gipasakay sa multicab ang iyang anak nga si Nika Dinis Lagria sa Yati Liloan ug iyahang naklaro ang panagway sa driver kay gilingi man siya nini. Siya gid. Kay siya man sagid ako nalantawan paglingi niya. Nga mao ginay gisakyan sa akong anak. Atol sa operasyon sa kapulisan kagahapon, mihimakak ang suspek nga siya ang nagmaniho sa multicab sa miaging adlaw. Gani iyang gitumbok ngadto sa iyang uyuan kay didto kuno siya sa lungsod sa Barili isip pagtuman sa iyang tulumanon. Apan dunay mga butang sa biktima ang nabawi sa pamilya gikan sa suspek. May dugo. May dugo ang nobila o sa sahog unya. Ang driver, ni ingon man siya nga ato siya magrahe dito sa Persi sa Liloan. Ato siya magrahe. Tuwa man nakuha man niya ang sapat. Ang iyang sapatos kung bata nakuha man sa mga pulis dito sa grahian. Ang kapulisan nakakita usab og mga lama sa dugo sa front seat sa sakyanan. Nagduda usab ang kabanay nga misukol ang biktima atol sa krimen. Base usab sa ilang nakita sa patayng lawas sa biktima, daghan og bunog sa liog, bukton, aping ug dunay samad. Samtangang gikustodiya karon sa Mambaling Police Station ang sakyanan samtang mohimo pa og dugang investigasyon ang kapulisan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.